Anyang laki din! Ay, unay na ti kastoy. Oh, bigbigat nga agsinsinay ka, Pereng. As ino ngay matisan nga agsinay. Itangal daw ti panagbayad ta iti lending. Ne, apay nagparikot ka. Kat intad ko man kang kaidi na minsan nga aldaw ti pagbayad mo kumaita. At ang aron ng usarak! Nyalakit din na ya. Amin tumat kat sa lutsudam. Anya? Naimbag kumamot na nagdakkel agad at inyawat mo kanyak ngum saan mat. Umanay lang nga pagbayad. Salpag. Nang usaram aya. Nita sa lutsudam ba talaga? Pangasi man guryo, pumanaw ka dito isang wanak. Basibasan ka talaga na eh. Ay, makamu ka man langin ti biyag mo. Talaga makamuak, tawan sirsirbem. Awan maitultulong mo. Ay, salbag ka. Panaw! Adya, umusag ka man rin kanyak, Pereng. Wan ko matata, uray 2,000 laeng. Pangalaak mo, titikastagasat. Ngay pautang ko ka. Malamot na tata. Pangasiyo, awan ngamin pagbayad ko itilinding ko ita. Anya? Amuyo matan, no sa anak nga agbayad, ang mga noomay da ijibalay. Ay, napiapay no ijibalay ti papananda. Saan kat nga trabaho? Nakababain lakit di ka dagiti ka trabahoak. Awan mo't nga rin maipautang ko ka. Awan mo't ngamin, nanti sa baling amok kapag utangak tata. Alamot tan Mala, pautangan ka. Ay ng pang-aasim, taagbayad ka. Kan kang rurana. Saan ang mabaya ka? Awan igatang ko itilako. Won tata, promise. Umadani matlaang ti panagrenyok itilinding ko amay sa. Iso ang mabayadan kay itong matlaang. Nasaya at no kasta. Ala, mabit lang. Ay, manulaang dahito nabulod ko iti dahi alakay. Pagbayad ko dahito 800 itilinding ko. Adamot mabati awan to. Ay, nagadaw mo to ng kwartayo, mami. Ikanak man mat iti balon ko ama pa nag-eskwela. Anya abalon man nga ibagbagam. Nangan kan, iso asaanan ang masapor nga adda ti balon mo. Mami, sige mo to na. Nita, ipilit na. Kaya't mun samot manan nga agbautak Saan nga rodan? Oray saan na ko na ikan? Mala, inakon di pagadalan. Alaing kan, awan maitad ko kan ka. Dumawat ka iti amam no iso. Ne, ado mo dito yung naluto ngayon na po'y bakit? At dapay sida. Apay, saan ka kading agbalon? Saanan? Kahit, anya nga iti pangaldawa mo saan ka agbalon? Apay ngamin asikat ti agparikot. Apay si kaya ti mabising? Apo, manakibiyang ka unay guryo. Ora nagmayat ti panagsaludsod, madilat ta ti sungbat mo, salbag kidi. Apay ngamin aya apagparikotam ti kanak inton aldaw. Kat adamot igatang ko, mga anak ton ay jirwar. Anya, mangan kay Jerwar. Idinto ta adu da ito'y naluto ang mabaling mumut abalunan. Unay kan, day tati bagbaken ka, di ka amot agtipid numaminsan. Amumot gayam, desi kan tagtipid. Kanam day talino tumiti limang aldaw. Paganayam tap numakunam at tipid. Ayan niya lakit din. Oh, pangaldawon mare. Apay san ka kadi amangan? Ha? Ay kwa, ingkay lat tamangan ije kusina no adabalon nyo. Ha? Si ka nga eh. San ka kadi amangan? Sa anak ngamin ang nagbalon mare. Ngamin naklatan mga ijirwar inton madamdama. Ay, sana all. Adala ta kwarta na pagkaan iyarwan. Siyempre apay por. Sana all talaga, mare. Apay awan ka duam amangan. Ay abam ani Bert apada mabakla. Sigurado ang nagbalon dayjay. Nagpapada kayo nga awan pagkakan na ijirwar kat. Ay, nalabos kamot, mare. Katwan mat, tunggal makitak ti balon na asidaan kat tuyo kas kada fresh a kamatis. Jak pa'y makita mapan mga ijirwar. Ay, unay kan.
Di ka agyaman. No, da kwarta mapagkaan mo ijerwar. Sa nakastamot amari. Anya laki din. Nauyaw ka mat. Among beshi, iti dayto nga edad kon. Nilang pering tinamamok a feeling sosyal, ito'y trabaho tayo. Ha? Aywan. Oray siyakmat besi. Iso lang tinamamok a feeling sosyal kan feeling mayaman. Feeling mayaman nga dumo tinakautangan na, salbag. Ha? Anya tikat mo asawan? Amok tayo bagbagamot lang di kiti nakautangan na. Amok ni Tata Kulas, takanayon amapan ija balay mino kas diyang awan aramidan na. Agis istoryada kininanang. Ew, nakakahiya naman yan. Aging mabaknang dito trabaho, nga madugayam ti utang na. Nakababay na talaga. Talaga, Beshi. Agim babak nang ditoy, ngam ti anak na. No dumawat la ka no iti balon na amapan ag-eskwela. Bugkawan na pa'y. Ngam na adda dito trabaho. Man-mano makita tayong agbalon. Takanayon mo't amangan ni Jerwar. Ay, at nalang arod nga iparang kwarta na. Diyos mio marimar. No siya klamay sa Beshi. Awan mo't magunuti kasi yung aramid. Awan mo't dakes na no agbalon kat mga dito kusina. Makatipid pa no bilang laang, di ba? Ay na, feeling mayaman nga, di ba? Kitaan, kat tunggal mga ni Jerwar, kat ag-selfie. Sana ipost iti Facebook. Makita mo't dagiti katrabahuan tayo at duma. Sada i-comment. Ngayon bagpay ni Piring, tamakapangan itik lang sa panganan. Hay! Hanya laki din. Feeling! Nagbalon kayo ka di, bertakan bakla? Ha? Uwan, nagbalon kami Apay ka di. Ilibre na kam ka di, iti Lance. Wana, intayo mga ni Jollibee. Ay, bongga! Sana wala talaga. Ado ti kwartana. Saan mat? Adala umdas mat nga ikakantayo. Anya lakit din. Bilibak man na talaga ken ka, Piring. Kasla saan ka mauawan ng di kwarta? Kalahin latang adda kwarto. Siyempre Ay na, sana all. Naya nakabaknang. Siyak nga mi, kanaya nakaklangan ako rapay, Anya? Sika talaga. Adala ta maibagam. Nya lakit din. Oray saan nyo nakananda kita balon nyo. Amukmot lang atoyo kas kada fresh akamatis ti balbalon nyo. What? Ala, intayon, mga ni Jollibee. Among Beshi, no siya klamay sa. Diyak ka balanday jar aramido na Piring. Ha? What do you mean, Bishi? Kunak ano talo tayo lang libre na Jollibee. Ngam saan maggayam? Talagang inayaban na pa, hindi duma akatrabahuan tayo. Uwan nga rod, Bishi. Uray sakit nas dawak mo. Ay, datanto pa yung awan asawa kan anak na. Katkas lang kurang pa iti masusweldo tayo iti kinsinas katapusan. Ay na, uwan nga rod. Ngam ni Pering, nga asawa kin anak na. Kasla ka na yung naglaplapusanan. Sapay la kuma, ta saan na nagtawad ito utang na iti iliblibre na kada tayo. Ay na, kasla pag-ayat na lang mo, aprisar nga do ti kwarta na. Asaan na mauawanan? Feeling sosyal na talaga. No siya klamay sa, anyang gapo nga ilibre dagiti katrabahuan o awan mo ti umda sa kwarta. Naskan pa yung umutang tapno lang agpamarang abak nang, ew! Ew, talaga. Never kong aramidan, di kas iti aramidan na. Santa mga ugali ti agplis, iti katrabahuan, tapno lang agparang abak nang. Andiyan laki din. Hey! Naibaglakit din. Tanagsabat ta. Piring! Ha? Anya ngay. Kasanumat tanti inutang mo kanyak adus mi. Unaklakit din. No idi namin sa paalawas ti panagbayad mo. Ngam aging gaitakit awan pa ba?
Tata. Sa anak pa yung amin anak ka rin nyo iti lending ko. Ada. Mga mabalin apakiura yu biitan, tata. Sigurado, itaalawas kat mabalin ako nga agren nyo. Ay, litat ibagbag kang gagad. Naasyanak ka edi imbay ka imutang. Iso ang pinautangan ka. Ngam ita, awan lang aron. Tata, Naimbag ko mamit. No umay ka ijabalay ang makisarita kanyak. Ngam saan mat? Kas kalabatan ayop ang mahanahanting. ni tata mo. Katuan mat. Namag ko, asaan lang asyak tinakautangam. Adumat kayam. Malaksin pa itilinding mo nga adu. Ha? Ay ngam no pagkasta. Ay pangaasim, taunam abayadan ti inutang mo kanyak. San amabalinda tang ararabida, piling. Manganan bakit? Bakit? Manganan. Apa ela? Saan kayo ang makapangan mo awanak? Saan ko mag-awit ti kaldero Apay ay napudot man ti ulom. Unay kan? Awan nga rod pagbayad ko iti utang ko. Nalakit din aya? Nakautang manen aya. Kundi damag-damag, kunamot lano adamayawat mo pagbayad. Anya? Adda na utang ko 2,000. Ngam ni, sa anak pa'y kano mabalin nga agrenyo iti lending ko, tadakkel pa iti balance ko, ajak pa'y nabayadan. Kat, anya nga ro dita? Makitkitam lang nga ro din agparparikotak sa ludsodan pa ilaan. Nakautang kagaya mi ti 2,000. Ngam pulos mat nga awan na ramanan mi iti anak ta. Ultimo sidan la kuma, awan mat. Pudno day tata. Uray sa nga 10 pesos lang ang balon ko. Awan pa'y tinted na. Nakaung-ungot pa'y. Anya? Amoyo ta kayong agama? Awan maitultulong yung kanyak. Iso nga pang-asiw ta panawan nak ditoy. Ingkay ulat tanmangan. Apay, saan ka kadi asumrag? Saan ka mo pa nagtrabaho? Pang-aasi man guryo, saan nakakasarsarita? Anya, awanan ano saan ka asumrag bakit? Umado ti kaltas mo no kastalang. Ay, anyat bibiyang mo aya. Di pa ilasi ka di maikaltas iti biyag ko, salbag kang asawa. Ni, napulot man ang ti ulo mabigbigat pering. Karain mo ti nakasta. Kas kala mo ti tigre iti kasta alangam. Di nakasarsarita ko naktumot na eh. Anya, ay napiring aya. Iso akas taunay apo ti ulom. Tagparikot ka ita karagiti nakautangam salbag kamagit. Anya? Umutang ka iti nagduduma alinding. Kas ka nagduduma ta tao tapno lang iliblibrim kadagiti katrabawam. Ngam ita, siyak tagparikot nga sawam. Nga ultimo siyak asaan mo't anairanod ka may ramraman. Ha? Ala, na dapat ti mabalin mo pagutangan. Umutang ka manan. Sige, utang ka nang. Aging gamay lumlum ka. Tinapatag kat maiparang mo iti katrabahwam abak nang ka. Anya lakit din dita nga ugalim, piring! Hello, Berta. Hello, Madam Piring. Oh, apay nga mauawag ka. By the way, I'm calling you. Tadabisitam dito ay. Ngamawan kamot nga minasimrak. Ha? Nagkaputa ka no iti may sa lending company. May sa kadagiti nakautang iti dakkel ang katan. San ka kano anak kabaybayan? Anya? Kat asido pa nga tinadumaan ang kasarita da? Asino ba'y kuma? Nakasarita dabay kitin ani manager Naibagadan kan kuana ti may papaniti utang mo. Anya? Ay na, nakababain lakit din. Anya laangan nga ti maibaga ni manager kanyak itaan na amuan na. Anya nga'y kumati ekspektaram. Siyempre nakababain ka adi. As in super nakababain. Hala, sumrag kain ton bigat na kasaritam. Nakababain ka una yan. Hay, urayan nakakano amang ilibre manan itilansmin ton bigat. Bye! Anya?
Apay, talagang awanan balak mo asumrek iti trabahom, pering. Awanan, dito yaklatan baray. Ay, apo, sayang ti trabaho mi ti kastar aramidam. Di ka among aywanan. Di ka man suman na ogoryo. Paking taypak tangiwat mo takitaam. Makarengreng ka. Naimbag kumamot nung nag-resign ka. Sana kasta. Awol ka na. Anya? Nagbaling ka nga awol. Gapulahang iti bain. Kang gapulahang iti utang. Dayta ti maganap mo iti ka na feeling social mo. Nita suman na upay lang. Katpud no matag iti bagbagak. Salaya. Nagkautang-utang ka iti nakadado. Lending kas kada agduduma ta tao. Ngam pulos met nga awan na ipundar mo. Gaputan na panlang iti iliblibrem. Makunalaang abaknang ka. Heh! Anya nga'y kumati naganap mo. Awan met. Naawanan ka pa iti trabaho. Heh! Katala, husto na! Baliwam na tangaramin mo, pereng. Sikat nakababain. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.